Ay, kumusta? Kumusta mga higala? Mama sa naandal, magkakauban na sa kita. Sa katak na kining atong tulumanon. O gauban niya ako ninyo, kay daghang kita og mga isgutanan. Ning atong panaguban karon. Okay nga ning tungura mga higala. Ako day pahalipayan ang Vice Mayor sa lungsod sa Guindulman sa iyang bagong programa. Sa iyang paningkamot nga mapaabot nga to sa mga Guindulmanon ang mga balita kalabot sa ilang lungsod. Well, dapat lang, no? Katungdanan ka na sa mga nasa kagamahanan nga mohatag og information, communication, tanang paagi nga maabot nila ang katawhan. So, pasalamat aning bagong programa. Serbisyo totoo. Senfor Labastida. Ay, naindot kaya. Kanya ang anchor host ang magsisibya nga inyong makauban mga tong higala. Adugay sa abroad nga nagatrabaho dito, taas ang kasinatian sa pagigbisog sa atong kinabuhi mga paningkamot ang atong bro Ernie Morelio. Madungog ninyo ka na mga higala matag Sabado alas 10 hangtod sa alas 11. Congratulations, congrats sa bagong programa Serbisyong Totoo ni Senfor Labastida. Sana all